inyong rayna. Gikan sa tribong Pulahanon, ambungan ug maanyag daw sinag sa adlaw. Mga mintukhayaw sa sayong kabuntagon. Mga pinanggang maestro, maestra, mga higala ko sa CNU. Ania karon ang inyong rayna, Catherine S. Pacquiao, nagpaila og representante sa College of Arts and Sciences. Maayong adlaw kanatong tanan. I believe that Pontius Pilate was late in the debate, and the debate was me. Sa giingon pa sa among ambungan nga dikana, ipasubli ang iyang mensahe nga sa tunga sa atong kaguliyang sulod o gawas sa pedestal sa CNU, kita magmaligon, maghiusa ug diretso pa sa atong mga damgo. Sa kanatong tanan, malipayong Pasko ug mabulukong bag-ong tuig.